Share screen. Oh. Naade ka sa LA karon sensei. Ay, din day. Oh. Golden Gate Bridge. Isdala ko ni Guan background. Ito eh. Na mo say madto ko nya na ha magkuan ko. Sana sa tawag na teleport ato ko kuan kalawakan. Allah. Ana. Yara Karon kasi gawas siya. ako sa earth karon. Ana la na power na. Power ba? Okay, karon. So nakuha ba nato ang dire man no duha man nato ang assignment. Nag-study mo class? Study, gamay. Gamay. Good. So, Lampad sa o. sige dabe. Hamukon, hiragan na. Sulayon do na to dabe. Sulayon na to. Wow. Hamubon, hiragan na. Ano to kung notebook? Unsa mo oras sa tig-studyhan, ma'am? Ako ba sanay time? Very good. Sanay lugar, anytime. Sige. Dito no. Naman siya kuan. Ayun lang na. Kani. Sabay basa ni. Ke. Keki. Keki. Asa keki? Ano Keki. naman na dasin si? Ano may das? Wala siya gi-explain no, na dash no. Ano nang das? Pasabutan na madoble ang iyahang E. Ang pagsabot man ko na nanay kuan ma'am dash is mutaas ang imong paglitok sa cake. Ang mana na siya keki. Oh, keki. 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 Layo no, cake tapos naging keki. Keki. Yan. Anong nihonggo ng cake? Keki. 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 How about ito? Eko. Eko. Ano, dali naman ni siya sound kay Ego. Ego. Sige, sa sulat ta kay dali man siya basahon. Ego. Siga, sa mga kuan man tanong. Keko. Ito. Sama ni siya. Ku. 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 Kay katong ana kay ke man to. Diba? May sumpay. Ku to siya. Ku. Tapos bantay lang mo kay nabay nga na po do. Sama na siya. Ano, nunyara na to na matunan, hindi mo malibog no. So, unsa na po. Nabuktot. Nya na lang na to ikaw na kay. Sige. About this. Oh. Mababa na yung mata ni ma'am ganda. Tanas ko digo. About ito. Ke. Very good. Ke. About ito. Ke. Ke. Okay. Ito. Ka. Ka. Same lang ang kahalos sa hiragana pero ang ka lang na ana pero dili siya hait. Diba? Pina-curve ang kuan. Oh, pinaana siya. How about kani? Go. Go. Gahi, ma'am. Gahi. Go.
Gu. Nalitok mo gahe na yung gahe. Gahi. Gu. Gahi. Okay. Kani. Gi. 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 Ah. Kani ma'am. Go. Go. Hmm. Kani. Ga. Kani. Ge. Kagi. Kagi. Sige daw si Ma'am Kwan sa to kinit de. Gagi. Si Ma'am Kinit sa Ma'am Kinit eh. How do si Ma'am Lona? Sige. Kani ma'am. Ah. Gi. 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 Ayan. Kani. Ga. Oh, very good. Kahapit din ang Japan. Kani. Go. Oh, kani. Ko. Ako. Namay Kwan. Ting ting. Ko. Gu. Go. Ah. Go. Hmm. Kani. Ge. Ge. Ah. Ge. Mamaning ge. Oh, ge. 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 Okay. Sige. Laban lang. Yan na punta. Paspas man kayo mga kabalo eh. Hmm. Atik. Atik. Bitaw eh. Howd eh, howd. Padayon lang yun na yung pagkahawd no. Hantod na mahuman yun tani. Ang paggamay. Basig sa sugod. Kasugod ra. Laban na dahil sa o. You know, sa, shi, su, se, so. So, kita daw. Sa. Shi. Su. Se. So. Su. Kani, za, ji, z, ze, zo. Za. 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 Ji. Zu. Ze. Ze. Okay. Pansinin nyo, kaning mga ani dire, mo taas na yung paglitok ana. Bakit she? Kaisar. Tingnan mo, ang layo ng kaisar niya. Naging she. Shisa. Basin sisa. Kay- Sisar. Aba, kasha. Caesar. Caesar? Caesar. Ay, Caesar palambasa niyan. Bisaya mo Sisar. kaisar mo kung basa. Okay, kani. Kani unsa man ni na katakana? Ku. Ku. Kani, Kuwe. Ku. Kuwe. So. kani, isa-isa lang ta. Zu. Zu. Yan. Yon. Basahon na siya. Kuwe. Quiz. Kwezu. Quiz. Yan. Quiz. Yan, makabalo na mo. Quiz na lang. May mo ng quiz. Quiz. Kwezu. Kabalo na ta sa sige tag-practice si mahod ta. Kani unsa man ni na katakana. So. So. So, So. pag so taas no. So. So. Kani, Se. Se. kani. Ji. Oh. Ji. Basahon na tanan. Yan ha, di makita. So. Se. Se. Ji. So. Se. Ji. Oh. Sausage. So. Se. Ji. Oh. Nya pagkuhan kay sausage ra day. Sausage. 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 Se. Ji. Sausage. Ito. Ano to? Kes. Keso. Kesu. Queso. Keso. Queso. Kesu. Queso. Case ra dito. Yan na himong kesu. Di ba sa Tagalog keso kay kuan man? Cheese. Bag. Cheese. Kesu. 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 Kes. Okay, kani. Keso. So. So,
Sosu. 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 Mao ni kani mo kamang-kamang ma'am. Susu. Susu. Oh. Sauce. Sauce na siya. Asa mo na sa dagat na. Susu. Dili, sauce na Susu. siya. Normal. So, sauce na siya. Sauce. Susu. Yate ko tas jabas. Nga na yun na yung pagalitok. Sauce. Kung sauce, Susu. example, sauce, magiging sauce. Susu. Ato, yung quiz, magiging quiz. Cheese. Cheese. Yung sausage, maging Sausage. Sausage. yung size, Size. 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 yan, size, no? Size. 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 Yung Caesar, Cheese. And Cheese. Sas. Sisa. Cheese. wala na, nakaloading na si Ma'am Kenneth. Kaya, Ma'am Kenneth? Sisa. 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 Shiza. Shiza. Sisa. Shiza, kasi may ting-ting. cheese. Pag walang ting-ting, sa lang yan siya. Kaya ra, kaya? Kaya ra. Kaya ra kayo, balik do ta dito, be. Ano yan na surrender? Balik sa ta. Ano sa ganin eh? Kaki. Cake. Keki rin. Keki. Cake. Kaki. Kaki ba? Ano rin? Ano eh? Kaki. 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 Galingan ni Mama eh. Alam, pinana, siplat-siplat sa kono. Codex na. Kani. Echo. Eko. Wow, echo kay murag kuan lang siya no. Na patalikod. English. Naka letter C na baliktad ba? Nga na. Yang E pod kay murag pog I. Echo. Pero dili spelling niya na C ha kay wala yung ana na spelling kundi K-O. Ang iyang spelling. Yan, iya lang gi. Butag ting-ting ang ko. Go. Oh. Ego. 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 Ito. Ano to? Ito. Ka. Itataas Ka. man. Ka. Ka. Unsa man ang ka, ma'am? Ito. Car. Carl. Car din. Car. Ka. Car din na siya. Ka. Ka. Car din na siya. Ka. Kani. Koa. Goa. Koa. Unsa man na siya? Core. Core. Ang layo, no? Pero Pero pag pronounce niya, ang R manggod, core. Mawag pa rin. Koa. oh, Ang power magiging, unsa man paglitok pag power? Awa. Power. Awa. How about wait lang. Umbrella. Hindi ko maisip. Umbrella. Sige, umbrella. Sa umbrella. Casa. Umbrella. Kasa. Kasa ang kuan. Lahi pa na siya. Radyo na siya Nihongo. Pero paglitok ko na niya mo, umbrella na siya. Umbrella. Yes. Nya okay ra ta dito ah. Okay Patata. ra. Dili na punta sa ay manan naman dito diri. Dili na punta. Napansin ninyo na yung mga ninana ba smile. Kana musulat ka ni dapat naka-smile pa daw ka. Ana. Para siya sa Ano yung sa smile? ganito. Para sa
Hmm. Sa I, Kaya sa G. sa G. Oh, sa G. Pero Same baliktad sa G. lang. Sige, nga niya. Ang zi. Ang zi is naka-start siya. Para ano siya. 1, 2. Nya down pa. Kuan. Padawon. Pero katong G. 1, 2, Pa-up. 3. Pa-up. Ganon yung G. Hmm. hmm, Naman kayo ba na paano? Oh? Hindi sila ha. Depende mga na. Masabta naman na. Yung ana. G na siya. Oh. Si bantay-bantay lang ta. Pag isa lang ka, kuan, kanina po na yung ana. So, pag so, ana, so, N po na siya. Isa. hala. Sige lang, unya pa man na. Di lang sa tamo shortcut po. Ayun na lang ta. Mute ko. Okay. Yan lang sa to sunod po. Chi, chu. Okay. Basta timan na lang na to. Pag same lang gihapon, naagya po si Ting-Ting. Ting-Ting lang ilang kalainan. Wala Ting-Ting. Okay? Sige, explain sa na ako mga dagbay. Wait lang ha. Anchi, parang te lang siya no. Dalawa yung one. Ana. Tapos yung tsu, naka-smile pero pababa. Pababa. From start, from taas to baba ang iyang sulat. Chi, chu. Okay. Ang te kay bagli mo ra siya equal sa babaw niya. Baglisan na nimo isa ka dako na equals. Ang to kay mura lang siya og kuan. Bliktad na wala. Y, oo, baliktad na Y. Yang da, ako'y may imagine na. So, yan na, no. Balik-balik raman na siya. Mga dachi. Ting-ting lang. Ingat lang sa ting-ting. Sige. Start to right. One, two, three, four. One, two, three. One, two, three. Chi. One, two, three. One, two, three.
55. Napa mo ko ikuan niya. Hata apita lang ko niya. Kaya ra? Di man na? Nakamute ka, Ma'am Kenneth. Si Ma'am Kenneth. Tudloy mo sa pagsulat, Ma'am Kenneth. Tayo, joke lang. Mutig taman. Ngit-ngit na, Ma'am. Ay. Murag dali ra memorize ng ko ano, katakana. Sa Japon ay. Aliso de gapon. May nakadali. Isod siya pag mahalo. Dito na magmahalo no. Sayo na gid ang ABCD. Mm. Sige. Saman. Go na ta? Go. Galinga gudana ni Ma'am. Uy, Go na go. paspas kayo ba? Malag- Paspas kayo mga katon. Malag-save sa'yo. Malag-save sa'yo. Lah. Sige lang kayo naman tay, kuan. Sige, kani. Unsa man ni Ma'am Kenneth, isa-isa tanong, puli-puli ta. Basa-basa. Ay, basa. Dito. Dito. Murag SIM card ba? Pinaprolong man ka. Pinaprolong man ka. Oo, tama, tama. Dito. Unsa man ang dito? Dito. Date na patay? O date nga. Date nga unsa man? Pizza? Date. Pero pwede po na siya sa akong experience, pwede po na siya nakig-date ka. Example, date to, Ah. date to, date to. Ano ba? Dito. Pwede na po na Okay. date to. So, bawal na sa inyo kay minyo na mo. Ay, sa, Yes. sa inyong bana lang dahil. Sorry. Sige, direta. Si Dito. Ma'am Alona. Tesu. To. Ah, Tesu. Dito. unsa man ning tesot to? May idea? Okay, test. Test. Laywa oy tesu to. Okay, otro. Test. Tesoto. Soto. Tesoto. Test to. Test. Testo. Test to lang. Test to. Kay lisod man kay butangan na nimo, wala may S lang sa Japanese niya, wala po'y T lang, di ba? So Tesu ang to. kani siya masulod ni siya sa te. Kani pero pag S and T mo na mahimong test to.
Yes, sir. Pero pag pronounce mo na testo. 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 Dili na ni mga testo to. Hindi, testo. Testo. Mawawala yung U. Dapat pronounce ni mo. Testo. Okay, lipat ta. Suto. Kadi wa mo kabalo ni hala. Na. Sama ni. Ma'am Kenneth. Kado. Kado. Very good. Sama ning Kado. kado. Si mga idea. Card. Card. Hmm. Kado. Card. Kado. Timanan na ninyo. Kado. Napansin ninyo na pag R ang kasunod, example A, gikan siya sa A, naglasya, kado man ninyo. Example. Pag na siya pagkana, car, mahimong ka lang siya. Pero taas na. Ka. Basta A, yung wala na timanan ninyo. Before sa R. Mahimo siyang taas na kung basahon nimo. Wala ng R. Example tong car ganina, car, di ba? Car, Ka. imong ka. Ha. Ka. Ka. Pag ingnon nimo na sa Japanese, kasabot na sila. Gawas kung mamali ka og pronounce. Kani. Si kisa kito sunod basa si Ma'am Alona na. Lipot ko sa G. Tatsu. Ah. Tatsu. Tatsu. Ito ay tsu. Su. Pag sa hiragana is nga na siya. Tsu. Hmm. Pero ang tsu sa katakana is ganito. Okay? Tatsu. Datsu. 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 So, ang datsu, Darts. Ayo. Darts. Oh. Datsu. Napansin ninyo kay ang AR naman po, di ba? Ayun ko ano po, Wala ang taas R. sa po, da. Nya, datsu. Nya, wala man na yu. Di man na siya malitok o kuan. Wala may TS lang sa Japanese. So, datsu. Datsu. Kanina po, wala man. Si Ma'am Kenneth. Wala naman eh. Chu. Tsu. Tsu. Chu. Su. Pero ang kuan, tsu. Kani. Sama ni. Chi. Chi. Ti. Chi. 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 Pataas ang chi. Kani. Ku. Pag-isaon. Chi. Ku. Chiko. Chi. Ku. Chico. Chiko. Chi. Chiko. Chico. Ay, chick man din eh. Binog chiko na katong i-check ni mo. Kaya nasabi ko chiko. Chick pala to. Aping. Chico. Diba? Mama na aping no? Mm. Aping na ko katong chick na. Correct ni mo ba? Chico. Tapit manggod sila. Pero na dyan ni Hongguan ng chick. Nahin yung guan eh. Kalimot lang ko. Sa body parts. Sige ta. Kung anong sa nato, no? Questionin. Kung anta. Manto nawa man yung araw. Sulat. How about... di rin naman dito, no? Sige, tabandagan.
Puchi. Sabi na kong lalahi na ta. Ito. Lampas lang. Te. Te. How about Eh. ito? Chi. Out. Tsu. Tsu. Okay. Out. Chu. Chu. How about ito? To. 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 Ay, to. Okay. Kani. Ta. Ta. How about Tatu. kani? Chi. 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 Pag naanay ko, ting-ting. Do. Do. About ino. Ji. G. Chi. So na po yung G na lang ha katong kanina. Itong she. Timan ano na to. Pareha sila G. Pero lahi pagkasuwat. Pareha sila G. Naka-smile. About kanina, ting-ting. Da. Ta. Da. Da. How about Ma'am Da. Kenneth? Kani Ma'am Kenneth? Kani. Ano? Ano? Da. Oh. Da. Ah. Ano siya? Dali-dali na yung matagtaas. Okay. Kit ano? Hindi ko kabasa. Bala. De. Day, de. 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 Pag De. pag mangayo kag kwarta sa imong bana, tawagon lang ni mo ani. Ano mo na siya? De. De. May shortcut sa daddy. De. Ah, mo ba? So, kay beta. Pangit man akong pagsulat ano eh. Kani. Zu. Z. Okay. Ay, may hana nagkuhit-kuhit babaw ay. Very good. Z. Balik ta. Zu. Kani. Da. Kani. Da. Ji. Ji. G. Kani. Do. Do. Kani. De. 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 Katimaan dahil siya. Tanawa lagi basta may binuang ba. Makatimaan yun ta. Kani. Zu. Ji. Z. Zu. Ah, zu. Zu. Ah. Zu. Pag walay ting-ting. Su. Kani. Tu. Do. Ay, to. Oh, kani. Tu. Te. Chi. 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 Ah, chi de. Chi de. Okay, lalawan na mo si Chi. Kani. Ta. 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 Te. Ne. Te. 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 Taas lang iyang pagka. Okay. Ine. Sureですね。Na. Ne. Na. Nu. Nu. Ne. Nu. Ang na is cross, murag cross lang siya ang na. Yang ni is, di ba Kuwan. pag ni sa kwan, hiragana is na ana. Murag hapit-hapit na po ni siya, pero wala lang siya, baglis na. Ababa. Kwan lang siya, murag equals, pero dili siya pantay. No? Dili siya pantay. Then, no, murag siyang number 7. Nalayang ana. Yung ana ba yung number 7 dati, no? Nakakita ko ana dati ba? Murag na may nagagamit dati yan na number 7. 7 lang na siya yan na X. X. Tapos kaning ni ne is mura siya og 7 gihapon na
Murag na siya kalayo ang fire. Fire ang iyang murag style niya. Nya kaning no, dali ra kayo, isa ra ka ana, one. Ngita gid aning ana ko dire. Ana lang. Na di yun matarong dire. Ana lang. No. Straight lang. Excuse lang, sensei. Okay. So ang na, 1, 2. Ang ni, 1, 2. Ang no is 1, 2, 1. Dili siya buhian. Then 2. Ang ne is 1, 2, 3, 4. Ang no is 1. Okay? Sulat na nato. Mm. Post na to, post. Okay. Let's go back. Let's go back. Grabe study, Ma'am Kenneth. Basa-basa lang good. Okay na? Okay na. Okay na. Okay. Sa may si Ma'am Olana na pala ang unahon. Sa may basa ni Ma'am. Sir, murag wala. Shortcut man din eh. Wala pa ni siya. Wala. Gumina. Sorry. Ang daya naman ito. Wala pala. Sorry. Sige, ito muna. Nana. Nana. Okay. Pero mahibawan ninyo na kung ano siya. Bana siya. Sige lang, mahibawan man to niya. Basta tibanan sa na to. Say. Kuan. Nana. Murag cross lang no. Si Nana. Nana. Kani Ma'am Kenneth. Nezu. Ulit. Nezu. Galing. Tapos pinadalas tanaw sa notebook ah. Needs. Needs. Layo ba? Kalayo ba sinuod? Pero di ayo jud kay magsaligan na kay pag abot sa Japan dili tanan Japanese kasabutan na kay wala sila kabalo Japanese ay English. Kawasan ning banana. Kani makita ang kabalo yun nila banana. Banana gihapon na dito paglindok. Sige kani Ma'am Alona. Naisu. Nice. Naisu. Okay, nice. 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 Mawala man tong you niya sa last. Nice. Nice. May mong Y ang paglitok ani. Nice. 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 May word na iso eh. Ewan ko sa Cebuano ba yung iso? Ano? Mansaka? Iso. Ba't sanang iso? Mga iso. Mga anak. Anak no? Sige. Ikaw ma'am. Ma'am Kenneth. Kani ma'am. Naito. Naito. So night. Night. Naito. Night ba day? Naito. Night. Kani. Ay, di man nato ni makuan. Yan. Sama ni. Kamon duha. Isa ra ka
kuan. No. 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 To. Nawala. Yan. Nawala og kalit. Nakatugo rin nun si ma'am kuan. Nawala ra siya kalit. What's wrong? Kat di ang Zoom. Action yung katulog. Ay, binog tao ray katugon. Pati mo din kuan. Kapoy ang computer. Pati ang computer katugon. Sige, kuan sa ta. Night to. Arise na siguro na to, no? Yata. Kadit lang niya to asang check na to para sure. Sa na kuan ba ang balik ng record? Post record. Okay na. Malabanta ni kayo sahay be makalimot na mi saka by the way mapansin ninyo di kay kuhaw og katakana. Kay sa Japan di na kay naingon na magamit yung katakana. Hiragana. Mm. Usually nagamit ito sensei. Oo. Kung mga foreign language like English pero ang Japan jud di ko kay na sila naga-English. Kanang mga naito, mga sa panadara dili na kay sila nagagamit ana. Pati manggani ang good gani kay good to. Good to. Ang good may mong good to. Di kay na sila kung anong English. Gyud na i. I ne. I des ne. Okay. Sama na yun. Cross. Na. Kani. Na. Nani. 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 Ni. Ni. Kani. Nani. No. No. Kani. Ni. Ne. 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 Na. Yan, mana naman siguro. 1, 2, 3, 4. Wala pa rin. Nani. No. Ni. Kani. Na. No. No. Dahil no. Oh, No. no. Ana pagsulat yan, no. 7 ang dagway. Ang no, kaya na lang. No. Okay. Mama na. So break time sa tano. Time sa ta 5 minutes. Sige, balik lang ta. Sige, mangihi, magsulat. Ana ra. Post recording. Pamali ko kay Xquanda ito. O ka record. Post ang video. Wait lang, magyaw-yaw lang ko. Sulat lang mo dra, class. Explain lang kay naputol sa video. Kung H, nabilong siya, wala siya, ting-ting. Kung wala siya bilog sa taas, ang B, babi bebo, na siya ting-ting. Kung P, na siya lingin sa taas, bilog. Mula na ilang kalainan. Sa ha, ug ba, ang ba na iting-ting, ang pa na iting-ting. Sana lang. Balik lang. Ingat lang sa ting-ting at bilog sa taas.
Time's up. Okay. Yeah, okay ra, ma'am. Murag kapila na ka no. Tugon ka na, ma'am. Sige, di sa ta matulog. Magkanta sa ka, ma'am. Para di ta Ayaw. katugon. Kakanta na yan. Ay, Kanta Ginoo na mo yan. reset. Basta managa niya mo. Sige, ma'am. Kailangan mo yan na managan, ma'am. Sige lang, ma'am. Pandugan na mo yan na managan, ma'am. Ikaw kinindot kay tingog. Pag makanta ka, ma'am. Makanta ko, ma'am. Sige na, ma'am. Ikaw ay kanta. Karang Japanese Wala. para malingaw punta. Wala. Di ko kakanta. Nag-Japanese ba? Ay, Japanese si ba? Ma'am Milagros sa kay way klase-klase okay, hawad naman. Milagro. Ma'am Milagro. Yes, sensei. Japanese song. Ma'am Milagros. Ma'am, kantahe sa mi Ma'am Bay kahit katong kuan, pusong mamon, pusong bato. Di ko kamao na, sensei. Ikaw na like kanta, sensei. Para imo nga na gini, sensei. Imo girong adlaw, sensei. Pero sayaw na maging mga dancer na ko diri. Si Ma'am Kenneth na lang. Unya na graduate mo, sensei. Kaya sayawan ka na mo. niya na, oo. Oh, grabe. Wow, Ako good, kay wow, sayawan, good. grabe na po doy. Ano yun? Ala mo na. Makuha na Mudagan niya kay. ma-abuse ta na. Obvious. Child abuse. Joke lang. Sige. O, nawa ng katugon. Tawa na. Nawa na. Sabi mo pang kuha na ni ma'am. Ano mama? Ege. Mingaw gug kay gon, hangin kayo, lami ka to. Mau good. Kaya ni si ma'am, kuhan, si ma'am, ano to? Alona kay study good siya. Tama dyan na imong pasakiton daan imong ulo diri aron abos Japan, di na kay ka masakitan imong ulo. Kay basig Ikaw, tas magsakit imong ulo dito sa Japan, stress pa ka kay wa ka tay malayo mo sa imong partner. Nako. Sabay man ni. Ay okay kayo. Kay kung dili sabay, nako, mag-init imong ulo. kayo. Mamikil na sa partner. Wala kay time na ko. Grabe ni Ma'am Kenneth, oh. Ay, pang mangaway sa bana, mama, basta maka-abroad na. Grabe sa dway time nya. Grabe sa dway time. Nay time, eh. Nga naman, ginababae, good. Signay time, May ingon din na time. may time. Ala no. Usahay. Di mo punta ng babae. Dili Agree ba? tanan. Agree ba mo na? Sa relate lang Ah. sa hay. Nag-good. Graduate na ko ana. Wala, grabe, graduate. 90 years old na ka, ma'am. Sige, ma'am. Sige, kay graduate na daw si Ma'am Kenneth atong pabasahon. Kani, ma'am. Unsa man ni ma'am? Kaba. Dini ka ba? Someday ay. Bu. Kabu? Bu. Kabu Bu yan din na. siya. Kabu. Kala ko Kabu. ba? Oh, pero curve na siya. Sige lang, ay na lang na ninyo tanawa ng mga English da kay. Bitaw curve. Bitaw na niya English man di ay. Pero di man gyud kay na sila nagagamit og English. Ang ato lang mabasa na to. Kay kung Sige, okay. curve dito dai curve kabang. Yes. Yes. Magamit na sila. Okay, si Mama Lona. Kani. Ko. Copy. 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 May mo siyang PK naman sa lingin, no? Pero pag wala na lingin, ting-ting lang, mahimong I. B. Ma'am Kinito, Tindi. pilang-pilok na lang na yung ano ng mata ba? Aman lang, Ma'am Uso Kinit. kayo. About na eh. Wala pa nino. Bo.
Nang ana. Bot, Bag. boto. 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 Oat. Wag na lang tada eh. Ay na. Ay lang lain sabot kinse. Gani. Boto. Daghaman ka na ni boto ba? Boto. Bugs. Boto. Makay nana ko diri sa gawa sa Boto. Earth gani kay kanang no wag away ng Ukraine, ang Philippines, ug Amerika, sa pa China and America, maboto na boto. Sige. Kani. Iya. Iya. Peya. Iya. Hmm. Pear. Tia. Pasabot na partner o peya. Partner, Peya. partner, peya. Iya. Peya. Peya. Pwede na nimo sabihin nun dito peya. Peya. Iya. Patna. Iya. Pwede po patna. Patna. Ang partner kay mahimong patna. Patna. Oh. Patna. Pag naano mo sa trabaho, importante kay ni mahibawan ninyo ni. Kani. Ang part-time job is Baito. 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 Importante kay na kay trabaho mo, mga tanan na sila baito ga arimas ka na ba kay part-time job. Baito. Mayon ka baito. Mayon ka. Part-time job ka? Dili. Baito. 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 Part-time job. Sige. Papi, pu, pepo. Start. Joe. Unsa man eh. He. He. Eh. About ne. Ho. Oh. Ho. About kane. Hu. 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 About ne. Ha. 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 Hu. About ne. Hi. Oh, hi. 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 Sige ma'am. Laban lang ma'am. Ha. He. Hu. He. Ning kamot din si Ma'am Kenneth ba? He. Ho. About ne. Nelingin. Pa. Pa. Kane. Pu. Hu. Hu. Pu. Pu. Hu. Kane. Po. Ho. Kane. Te. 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 Eh. Te. Ilan na maganda. Basta naganaanan na ako sa sakit na ulo na. Ako rin minsan maglabad man akong ulo ni Hidsita eh. Kani ma'am. I. I. Kani. Ba. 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 Kani. Di. Di. Hi. Kani. Bu. Bo. Kani. Be. Be. Kani. Bebe. Bo. Bo. Bobo. Very good. Dali ra kayo ning ko ano? Unsa ni murag bundok lang ba or ana lang? Be. Behe. Maragi na po dang Be. hiragana sensei no. Sa he. Parehara. Kalimot ko. Oh. Eh. Yan na. He. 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 Murag hapit-hapit bitaw ni sila. Mamaw gini sila. Di ba na Maragi pwede? na bitaw. Parehara man. Eh. Parehara. He. Pareha lang siya, no? Singag single. Same lang sila. He o he.
Ah, hiragana o katakana, same lang. Sige. Kaya sabtan na? Basta na lang. Oops. Kaba. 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 Copy. Copy. Ano, Bai ito. ang cover na himong kaba. Kaba. Bai ito. Boto. Ano man naman? Igor yung nagbasa ng Cynthia Boto. Eh, nako. Ma. Mi. Mo. Me. Mo. Mami. Mami. Mo. So, ang ma, kay muro og sa may nyo ang ma-idea. So, sa man siya, shark. Sak. Nakita ang sungay sa Bitcoin. Shark. Isda man na siya da, shark. No. Char. Bitaw eh. Nya kaning mi is murag katong kambra sa iring. Duha ka buok. Mi nya kani murag ang ma gibaliktad lang, no? So, no? I-rotate lang ba? Balira. Yeah, na-rotate na. I-action jud da. Ang me is taas lang tong kuan, dili siya x jud kanang naa siya ana lang ba. Okay. Nya ang mo kay duha mura lang siya og mura siya og di ba namo gani mga kaparehas may ana te mura pod og mo ana man hapit-hapit pod siya sa mo sa kuan katakan hiragana kay mo ana man sa katakana kani kay mo wala siya lampas wala straight lang gid siya. Sige, ang iyong sulat no, pareha lang. 1, 2, sama. 2. 1, 2. Nya ang kani mi is 1, 2, 3. Dali ra kayo. Ning mo 1, 2. Ang me is 1, 2. Mo is 1, 2, 3. Okay. Please write. Di na lang ako i-post eh. Kaya mo, kalimot ko play usahay. Gina-post na ko usahay kay pag i-upload na ko kay perting dugaya ma-upload. Tungod kay 2 hours manggod. Halos.
Hoy! Ay, Sakit na ng ulo ni Mama. Ay, sa headset din na. bigat yung headset eh. Sakit. Dili. Oh, Lagot ko, wala yung headset. nga na yun na. Basta minus, Labad. namot nag-minus ang pangwarta. Na. Okay ra? Okay ra. Okay ra. Kung sa inyo, Japanese sa kwan? Maayos? Okay ra. Joke Okay ra. ra bitana. Joke ba? Ay, nasulti naman ako ng niyagi, no? Joke. Jogo. Joke ba? Mga joke. Ang gwapo daw kay Akura. Hala ka din. Hala ka din. Agkagit kay Kamura. Sige. Sabay-sabay. Basahan eh. Isa-isa lang sa taha. Me. Menu. Mo. May tanaway sa papel ha. Anis gigay ni Sensei. Ha? Anis panagsa. Gani. Gani ba dyan ang spelling sa anis oh? Anis. Nis ba? Nis. Anis. Gani ba dyan ang spelling sa anis? Nga na anis ba? Ito eh. Memo. Means mo siyang i-record. Memo. Kailangan natin mga memo. Parehan eh. Nag-memo ko. Makalimot ko sa i-record. Mo gid. Dai ka bata pa nimo eh. Nagrabe naman na eh. Pero bata na di kalimot. Ang mga matatanda lang ba may karapatang makalimot? Sure. Good. Charot. Ay, kabalo mo, unsay mga tao, kailangan yun sa mga tao mangutang. Memo. Di kabalo ka hinumdum pag-budget. Maglikay-likay dayon. Sila pa kusog masoko. Sila pa utangan. Sila pa isog. Sila pa isog. Ah, Paita. okay. Ano pagutang eh. Patanga ta, ma'am. Joke lang. Na, ikaw, daghan ka kwarta. Sige, kani. Saan ni? Kambra sa iring. Ni. Ni. Menu. Menu. Ni. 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 Menu. Mini. Menu. Equals na dili pantay. Ni. Kani. Su. Menu. Su. Kato. Oh! To. Nako. Grabe, gani si Ma'am Juan ba? Iyan ang giunahan no, si Ma'am Ato. Alona. Panagnaragay ko, tagan-tagan na ito. Tagna pa ganito. Sa mo, tinudon. Sige, ikaw na Ma'am Kenneth. Otro. Menu. Menu. Ni. Sukato. Meni. Mini. Sukato. Mini sukato. Mini sukato. Pero, Mini skirt. Hala, Mini no? skirt. yung pagbasa na is Miniskato. miniskato. Mini skato. Wala nang s. Miniskato. Kani, mao ni yung trabaho ni Ma'am Kuan. Ma'am Kenneth. Sige. Ma. Madamo. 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 Oh. Ilonggo man Ala, gini. no? Ilonggo gini. Madamo. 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 Damo. Madamo. Oh, damo means daghan. Joke lang. Daghan. Madamo. Madamo. Daghan gid. So, si Madam. Kwanta. Madam. Madamo. Madamo. Madam. Madamo. Madam. Kani. Mama. Mama. Mama.
Hugot sa ta, ma'am. Hugot sa tagamay, hugot. Mama. Nga naman Mama. hugot sa mga kwan. Ikaw yung mama ko. Ano na, mga moves sa mga lalaki mo. Hain na ka. Halin. Mamahalin. Mama. Ito ang basa hain. Hain. Mama, hain na. Triyahe. Sorry, pagkuhan, pagingani. Tama na. Mga hugot sa lalaki. Papaiyakin. Ah. Papakasalan. Pag may kwarta. Pag may kwarta ron. Wa dyan mo. Doon sa mantuhad. Control. Meeting. Mama. Ma'am ra na siya, ma'am. Mama ha. Same lang gyapon na sa Pilipino. Mama. Mama. Mama, pap. Papa. Pwede ra gyapon nagapapa gyapon na sila. Kani yun, sa basa ni ma'am. Ay, wait lang ha. Ga. Ga. Mo. Gamo. Nakabaliktad lang. Gamo. Ang sudan. Gamo. Nakabaliktad lang ang ma. So, gam ra na siya. Gamo. Gam. Kani. Mo. Mo. Mota. To. Muta. Hindi ay. Moto. Moto. Mota. Ikaw gay mabalik jud ka dito sa moto wa. Lain nyo ka, ma'am. Muta na, klaro kayo. Mota. Mota. Mota lagi. Mota. Mota. Nakakay muta, ma'am. Motor, wala, motor. Mota. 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 Oh, dili na muta ang basa ha. Mota. Mota. Oh. Kutro daw, murag na yun mali. Mota. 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 Oh, mota. Ang sound daw pagingon sa imong amigo na kuan, na siya muta, na dili siya masakitan. Offend. Saan pag-ingon nga. Di siya masakitan. Hmm. Saan kay Mota. Di, nga lang naman, yan eh, ako. Na ako'y muta. Wala man. May paka na Nga na ba? Kay pakada. Sakitan na gyapon. Bitoy. Charger. Sige. Mota. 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 Otro. Mami mi mumu. Sama na. Mo. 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 Sabta kay murag pangit na kuan. Kani. Ma. Ma. Kani. Mo. Mo. Kani. Mo. Mo. Kani. Me. Ni. Kani. Me. Ni. Me. Ni. Yan sanay? Me. Ni. Sige. Mga kandang. Joke lang. Me. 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 Aspas, how do kayo? Dali ka kuan. Believe you kuan ni Ma'am kuan ba? Sa inyo ba? Ma'am Kenneth, lalo na si Ma'am Kenneth. Samot na si Ma'am Alona. Di ba Ay, pa kuan? tayo. Humble yung kayo siya. So, hapit naman itong time. Day. No, bigay ka Chika na lang mo, daw. Sisi. Uy, hapit naman dito mahuman, day. Yes. Sige lang, question na diha. Para makuha na itong utok. Ako laban sa o. Ano yung pag-eskwela, mama? Ma-record yun eh. Di naman yung ma-delete. Makita ni sa imo ha, mga apo sa apo. La, grabe, nga na rin naka-reply si Lola na ay.
Alayo pa. Bata pa akong anak. Di pa pwede. Pila edad? 7, 10 years old. Di naman balik sa iyang normal na kuan. Sarirureru. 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 Di na gid siya mabalik. Okay. So, sulat na to ang assignment, no? Sama na to assignment since Kaning rareru, Rareru. rerero. Nya, ya, Nag-send na ako yu. kagabi sensei. Ay, ikaw to, mama. Hello na? Sabi Nagpasa mo na. nga BDA since Ay, gihurot. wala kay ba? Gihurot na din mo, ma'am? Oh, wala ko. Oo. Ako sa hurot sa akong sulat. Ay, nag-send na din mo? Pero Nag-send ko kagabi eh. Wala kay ba sa send. Mo ba? Ay, humana na din mo? Bantog na din. Hawad na mo din. Ay, yes. Di na Ay, ito buyag, mag-eskwela ay, na eh. mabuyagan. Yaw, eskwela ta. Para sa future na eh. Sige, mawala na yung assignment din nyo. Kamo kung na-advance mo, maayo. Sa assignment lang na ako na. Kaning rareru, rero, Rero. ya, yu, yo, wao, in, tapos chichay, chisay. Nan chisay. Parihara man na, kato lang, kanilang duha. Rado ha. Rareru, rero. Rero. Ya, So, wa, u. pero mas mayo na advance na mo. Advance good mo ha, kaya aron dali mo makasabot sa tong lesson. Kay alam mo pag agad sa tong class kay normal ako gyud ang i-follow kay kuan man. Tadihan man nato na. Basa-basa na magsugod ani. Ano yun, sa may basa ni. Kashi. Ka. Kashi. Kari. Ha? Kare. Really na? Oh. Kare. Katakana na. Oo. Tama de. Kare. Kare. Ra. Wala kami sa Oh. I. Wala pa din. So- Pero nagsulat na mo. Oo, nag-send na sensei kagabi eh. Sige, sa sulat pa din mo. Huwag mo Karate. katimaan. Sige lang. Kare. Assignment. Wala Kare. Assignment. pakatibaan. Rice. Rice ito siya, rice. Curry rice. Rice. Ang meaning niyan. Curry rice. Kare rice. Ra. Rice. Rice. Kani. Eh. Bi. B. Bi. B. P. Bi. Ra. Ra. Su. Fu. Su. Hu. Hu. Hu Ay, yan. hu. De eh. Oo. Da, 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 da. Fu. Fu pala yan. Wala palang hu pala. Fu. Fu. Sorry. Fu. Iwan ko ano yan. Curry rice lang alam ko eh. Sa pagkain kasi to mga mino. O tagpila ng kuan. Curry rice, pila ning AB, pira rap. Bifusyo. So, nga na lang, no? Basa-basa lang mo, ando na practice. Pero kasagaran, ang mga sensei, di na kayo sila magkuhan o katakana. So, ma-memorize naman ninyo ng kaning rarirero. Ugma, magkuhan na ta. Say daga na niya to ang klase, balik na bumatag hiragana, is rumble ba na ako?
Webes tanong niya, ugma, Friday, Sure, gani, karong Monday na kita quiz, ani. Okay? Okay, okay na lang. Okay. Alright, i-stop